Nalukmay na ang pagbati sa usa ka anak nga nahiubos siyang amahan kinsa nahimulag kaniya sulod sa 16 ka tuig. Sayra nato ang murag teleserye nga sugilanon sa kinabuhi ni Tatay Carlito, ginaagi ning report. Mao kini ang hulagway ni Tatay Carlito uban sa iyang gikamingawan nga anak nga si Arnel kinsa nahimulag kaniya sulod sa 16 ka tuig. Nagpakita kini sa pagdawat na sa anak sa iyang amahan nga mituyo og adto siyang gipuy-an aron makita ang anak. Atol sa among pagbisita sa dapit, si Tatay Carlito lang ang among naabtan kay gipili ni Arnel nga dili mo atubang sa kamera ug duna usab siya importanteng gitrabaho. Gisaysay samahan nga dako kaayo ang iyang kalipay nga sa katapusan. Gidawat na siya sa iyang anak. Tinggan naman kami mga kuha naman, di naman siya ano naman siya masuko. Nalipay ko, oy. Nalipay ko nga. Nagigtigog ang anak. Bisan og maglisod og lihok ang iyang kamot, gihimuan pa niya glantay si Arnel nga kahigdaan. Gusto unta ni Arnel nga papuy-on ang iyang amahan sa balay nga iyang gisak-an apan mihukom si Tatay Carlito nga mopauli una dito sa Leyte kay nabalaka siya sa laing iro nga iyahang katambayayong nga nahabilin dito kay nanganak. Samtang si Arnel aduna usay trabaho sa Sugbo ug dili una makapauli sa Leyte. Pag tingog pa niya, iningon nga, pagkape pa. Sige, kape siya. Timplang ko niya. Istorya na may nga. Hindi ka mo, kuha nga ito pag-uli. Nga ito may jota ninyo nga sa imong mama. Nga ito lamang na ho. Nga ito lamang na ho. Human ma-feature sa Balitang Bisdak ang nag-viral nga video ni Tatay Carlito uban siya mga ero. May mga taong mitabang kaniya aron mahimamat ang iyang anak. Lakip ang usa ka animal welfare advocate nga miabaga sa gastuhan ni Tatay pauli sa Leyte. Nagtampo-tampo usab ang ilang mga higala paghatag og pabahon sa tiguang. Natapos na unang misyon ni Tatay Carlito sa pagpangita kang Arnel. Ang sunod niyang tahas mao ang pagpangita na usab ni Joel, ang manghod ni Arnel, kinsa napasagop sa laing pamilya nga atuan na karon sa kauluhan magpuyo. Layo man apan duna siya mensahe nga gipaabot nini. Paniguro niya aloy pagkabuhi. Kay ako, lagas na ngan ko doa, pobre ako. Pero gimingaw gikan Joel po. Mingaw ay. Masang gimahal gihuwa. Diyos, boros ko sila gimahal. Walang kasabot. Ang mga anak. Bisan unsa kagahi sa pagbati kung tugbangan kini og gugma, malukmay ra gihapon kini nga maoy nahitabo nila ni Carlito ug ni Arnel Haka. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.